Tanawa! Unsay kapuslanan kun imong maangkon ang tibuok kalibutan apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyukbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutang Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Ako mao ang pan gikan sa langit nga naghatag og kinabuhi. Ang mukaong niini nga pan dili gayon mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Batakon ka! Unsaon man ang pagpagkaon sa unod diri kanamo? Sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton ug kinabuhi. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Mga suking tigpaminaw o kaigsuunan diha kang Kristo, kumusta kamo? Semana Santa na usap. Diin sa makausapa atong handumon ang labing maanindot ug makahuluganon nga kasugiran nga nagpadayag sa matuod ug walay gipinig nga gugma. 2,000 na katuig kapin ang nakalabay. Kini mao ang kasaysayan sa pag-ula sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo ibabaw sa krus. Aron lang kita maluwas sa atong mga kasalanan ug mahibalik ngadto sa iyang sabakan. Apan itugot nga kami, mupabati ni usa ka pinalahi nga sugilanon, nga base na lang makatabang sa atong pagpamalandong. Ang gihikaw nga gugma. Katingalig makita ka ni aming akong anak siya. Ay, hala, kadako ko din eh, sir. Tagsa kalibo. O, sobra man ni. Hipusa na yun. Dagang salamat, Sir Nanding. Butan kay kit kaayo. Pagkaksak ko, sir. Migakos ka pa man ako. Lakaw na. Makita lang ka ni Ami. Sige, sir. Ugusban ko. Salamat. Atan ako. Stilan. Salamat kito na si Michelle. Parang din. Ami? Day? Ganina ka na di ha? Oo pa. Og nakita na ko ang paghatag mo kwarta. Og pagakos niya ni mo. Ni atong batan-ong babae. Ami, unsa ko nang imong... Dili na gid ka makalimod pa. Kay nasaksihan na gid ako. Mituo na gid ko sa mga istorya sa atong mga silingan nga may uyab kang batanon nga estudyante. Nasayop ka, Ami. Dili na ko uyab si Michelle. Michelle. Michelle di ay ang nga na itong babayhana. Nausa naman taon ka pa, uy. Nga nagpakabuang ka man na itong batanon. Kalayo sa gintan sa inyong edad.
Mutuo kang nagtinarunto siya ni mo? Imposible gid kaayo na pa. Ayaw pagpasagad og istorya, Ami. Kaya wa ka masayod sa imong gipanulti. Kung sa may mga istorya nga imong nadunggan sa atong mga silingan, dili ka na tinuod. Dili na ko uyab si Michelle. Ug wa kami relasyon. Wa og wa. Kay gipakasama ko ra siya nga akong anak. Ayaw na lang gud paglimod pa. Nakita gid ako sa duha nako ka mga mata. Dili man mi mo pugong nimo si Kuya Rico. Kung mangita ka gyud og ipuli ni Mama Cynthia nga tulo na katuig kapin nga namatay. Pero ang amo nga mangita lang pud unta kag parehas-parehas nimong edad. Dili kay batan-on nga ulo-uluhan, untoyon ug himuon karang gatasan para sa iyang kapritsyo. Ami, husto na! Husto na, ha? Nasayop ka! Pero mutuo ka man ako sa dili. Bahala ka. Basta wa mi relasyon ni atong Michelle. Limpyo ang akong konsensya. Onya, o sa may buti pasabot niya itong kwartang imong gihatag niya. Ha? Unsa man, pananding? Unsa? Nagpatunto si Papa Nanding ubatanon? O, Kuya Rico. Mudinay para bagid si Papa. Bisag nakita ko gyud sa duha ko ka mga mata nga naghatag siya kwarta atong ginganlan og Michelle. Unsa naman tawag si Papa, we? Pila na ba ako niya mabilin sa iyang pensyon kung magpagkabuang siya ng batanon niya? Mulong dito niya? Mao bitaw nga tabangan unta ko nimong pasabot diri ni Papa, Kuya. Nga makumbinser na to siya nga dili magpatunto atong batanong babae. Kay pangwartahon ra gyud to siya. Ay, Ami, sorry kayo. Niligi ko magkana diya sa ato sa Cebu. Kay mahal kay Pretty, we, sa barko. Gikan din sa Mindanao paingon diha. Punaan pa nga, taon ko'y klarong pangita diri. Bangga-bangga na kita ning akong pagpanarbaho diri. Kung wa pa ning akong ugangan, butlang. Unsaon na niya akong pamilya diri. Duha na bining among anak diri. Bisag tawagan na gud nimo sa Papa, Kuya. Aron pa may istoryahan pa. Kidikin mamati na ako. Si Papa, uy. Tawagin lang sa cellphone, Kuya. Maguwanggod ka. Mamati tingali siya nimo. Sige, ako sa yan. Lisod siya ng tiguang. Mangita pagpatanon. Mangita pag problema. Maulag ki. Pwede ba siya nagatuon ni mo ang ginikanan na ng batanon? Nagikabangan ka rin ni Papa? Ato sa ila. Ipabadlon mas ginikanan si Michelle. Na, di ko uy. Unsa palay kaliwat, ana? Tabangan pa lang ko dito at tuon ko to sa ila. Tawagin lang lagi si Papa. Istoryahe pa. Pasindihan ko mamati ni mo. Ay, waligi. Ako na niyang tawagan. Ano saman? Di sa karon. Kaya na pa ko sa trabahoan. Kala lang maulin ako sa bahay. Basta baya, Kuya, ha? Tawgi baya, gyud. Tawgi, gyud. Naunsa ka man, Rico. Nga nagparihas man lang mo si Ami. Nganong di man mo mutuon ako? Nganong di man mo mamati na ako? Pananding, lalaki ko parehas ni mo. Ayaw na lang ko paglimod. Ano manginlain pa magkanako? Gawang ko ilaing gilantaw ni mo. Ang imo ng kaayuhan. Usugot lang ko nga hukukan na kanina ng batanon ni mong uyab. Ngano naman mo? Kamu na malay husto si Ami. Kung dili tinuod,
Nga, uyab to ni mong batanon. Be, ganong, mahatag magikan niya yung kwarta, be. Para saan sa ba to? Ha? Para saan sa to? Bisan gani ako lisod ko dili. Wa man gani ko makapangayo ni mo. Kung yung salay tao inon, sansayon ka na nga muhatag. Kaluin to si kaugaling mo ni mong pamilya pa, eh. Oh, ang kuno na ako. Nga maghatagan kog kwarta ni Michelle, pero Oo, tiyaw mo na. Miyang ko na ka. miangkon ko nga maghatagan kog kwarta ni Michelle, pero wa ko mo angkon nga may relasyon mi. Kaya wa na sa akong huna-huna. Maghatagan kog kwarta ni Michelle, kana pagtabang nako sa iyang pag-eskwela. Kay pobre sila. Ug way kagastos pagpadayo niya sa college. Oh, may pa siya. May palang Michelle kay gitabangan nimo. Na ako diri, kalisunay ko tinuod na sa ko pagbuhi na sa kong pamilya. Huwag kakit makatabang na ako. Gimangayan ba ko nimo, anak Rico? Suma! Kapila ko gusto mo hatag o kwarta nimo gikan sa akong pensyon, kay gusto kong makatabang nimo, pero dili ka mo dawat. Kay matod nimo, kaya ra nimo ang pagbuhi sa imong pamilya. Kay ang kwartang akong ihatag nimo para na lang nako. Sa akong panginahanglan dire, sa akong personal nga panginahanglan og maintenance. Unya, ingnon ko nimo ni Enes pagsulti. Ayaw lang kung lahinas pagsabot ako gisulti. Para naman gundin nimo. Oh, para na ako. Naglantaw mo si Ami nga imong manghod para sa akong kayuhan. Pero diyang naminyo ka ni Mirce. Diyang nangangyo ko nimo og kun mahimo nga direl mo sa atong bahay mo puyo. Kaya wa naman si mama nimo. Kaya dili ko gustong malayo ka na ako. Kamu ni Ami. Kaya kamu na lang ni bili na kong pahandi ni kalibutan na. Human ko biyae ni mama ninyo sa hingpit. Gipamati ba ko ni Rico? Ha? Karon nga may gitabangan lang ko nga usa ka estudyante aron nga makapadayon sa iyang pag-eskwela sa college. Nga gipakasama ra gyud nako siyang kaugalingon akong anak. Imo kong ingnon anak. Unsa may akong nahimong sayop ninyo ni Ami? Ha? Rico? Unsa man? Unsa nang buot mong pakigsultihan ako, Ami. Ami. Itubag mananggog ko ni mo panghupaw. Pa. Ami? Kuan pa. Manangid unta ko nimo. Mananghid nga unsa? Manangid unta ko nimo nga. Adto manarbaho sa kawas. Ha? O, unsay? Manarbaho. Unsay manarbaho kas gawas? Oo pa. Ah. Ami, day. Unsa goy? Nagkomedya ka ba? Wa ko magkomedya pa. Tinuod ang akong gisulti. Ha? Adto ka manarbahos gawas? Dili ba nga may trabaho ka man dinhis ato? Anong muadto ka pa man sa gawas? Pa,
Dili ba di ay pwede nga? Anhi ka lang manarbaho sa ato. Dili ba? Dako ka man og sweldo ng kumpanya nga imong gitrabahoan? O kaya man tingali dinhi ka lang sa ato manarbaho, dili ba? May panghandoy ko pa. May panghandoy ko para sa akong uma. Sa akong umaabot. Ami. Day. Wa man ang imong maguwang si Rico dinhis ato. Ang botong ipasabot nga. Imo kong biyan. Mao ba, day? Unya. Kinsa man ang ako kauban din kung diyan sab ko nimo. Nga tuaman puyo sa Mindanao si Kuya Rico nimo. Ako rang usa din Mananding, ayaw ka bala ka pa. Magtawagan na naman ko nimo. Magpada ko nimo. Wa ako mag-apasana. Dili ko pwedeng makahangyo. Nga ayaw lang sa aron. Ayaw lang sa aron, day. Kay di ko gustong malayo ka na ako. Dili na ko kaya, day. Layo pa si kuya nimo niya. Hasta ba di ay ka? Mupalayo sa Ginoo na ako. Utang buot pa. Samta ko. Samta ko pa. Nga sugar daddy na ko si Sir Nanding. Nga dili man. Nga igura man siya may tabang sa akong pag-eskwela. Kaya gipakasama na ko niya nga iyang matuod nga anak. Nakailan ka ba yan niya? Kay teacher na to siya sa high school. Ako patuwa, Michelle. Ngawa mo'y relasyon anang tigwanga. Ug sa kumutuo nga, mitabang siya nimo. Mitabang siya sa mong pag-eskwela sa ingon lang anak nga rason. Ngawa siya gipaabot ka bugti sa iyang pagtabang kunuhay nimo. Doon na gina. Huwag ko magduo, Mark. Nga ingon di ni anak kaubos ang imong pagtanaw dako. Pero, sige lang. Dili ko mamugos nimo. Maong sorry nga. Mas maayong patingali nga. Putlo na lang nato kining atong relasyon. Michelle, usagoy. Huwag ka may salig na ako. Maong magpuwag na lang ta.
Nakatumar na kasi mo ang maintenance sa tambal, sir. Tingalig, nalimot na pud ka. Nakatumar. Basta ha, importante ba yagid na? Lagi. Milarga na si Ami sa gawas. Mao ba day, sir? Milarga gid ay si Ami sa gawa, sir? Oo. O sa kasimanang pilabay. Ugwa ko makapugong niya. Kay siyang pagpananghid na ko, andam naman niya ang tanan para sa iyang paglarga sa New Zealand. Nga sa ato pa? Ikaw na lang na yung unsa nga nahibilin sa inyo? Aw, oo. Pero, okay naman ko. Naka-adjust ako. Nalipay naman sab ko nga natuman yun ni Ami ang iyang pangandoy nga adto si manarbaho sa gawas. Happy ko kay para man to sa iyang ugma. Naibaw kong dili ka happy, sir. Nabasa ko kini sa imong mga mata. Michelle, Dili ka gyud magka-deny sa matuod nimong gibati. Nga nalayo nimo ang imong anak, sir. Sige lang. So ayan ako og panangin si Mama Gloria. Hayon ako siya nga ubanan ka namo dito ni Sami nga ako manghod dito sa inyo. Aron nga may kauban ka. Ug dili ka magmingaw, sir. ayaw. Okay ra ko. Okay ra gyud ko. Dili ko buot nga libakon kas mga tao. Nakasabot ka na kung unsay buot ako ipasabot. Maglikay na lang ta. Pero sir, ang ako pa nga... Okay na lagi ko. Ayaw kong kabalaki. Ako pa. Mura ka man og makaila na ako. Kaligo na ako, Sir... Nga ako lang imo. Nga magkaulay mo atong imong boyfriend ni Mark. Nga magkasinabot mo pagbalik. O kung mahimo, naroon nga mo tuogid siya. Tabangan ko ikaw sa pagpasabot niya. Pag-uli mo, Michelle. Sir Nanding... Habot, Sir Nanding. Kung unsaon ko ikaw sa pagpasalamat tungod sa ibong kaayo. Nga nakatapos na yun si Michelle sa iyang pag-eskwela tungod di mo. O nagkatrabaho na. Ayaw na naghuna-una pa, Gloria. Kay kalipay na ako nga makatabang ninyo. O may bubangan din na lang kamutawag na ako, sir. Pero Utang buot, Gloria. Ayaw na pag-share na ako. Nanding na lang. Kay, mamaor man tag-edad. Nanding. Kana, araman di ay na. Maayo ka yun kaayo na mo. Ug mamatay na lang tingali ko nga. Dili yun may makabayan sa imong kaayo na mo. Sa akong mga anak nga ilo na usab sa ilang amahan. Ayaw kong padungga na, Gloria. Kay, kanus amang kumiingon nga magpabayad ko sa akong gibuhat? Wag yun. Kay, kinasing-kasing ang akong pagtabang ninyo, Gloria. Ni Michelle. Kaysa gikaingon ko na, gipakasama ko gud siya nga akong anak.
Di lang sa iyang kabuutan og paghatag na ko og bili nga sama usab sa matuod niyang amahan. Pero nanding, lain og nilad kaayo ang mga tabi-tabi sa among mga silingan din eh. Nga kuno ikaw. Ikaw kuno og si Michelle nga akong anak. Adun. Ayaw. Ayaw na ka nakipadayo ng buot ni mong isulti, Gloria. Dili ko gustong mamati, anak. Gawas ka, dili ka na tinuod. Wa, yun na sa akong huna-huna. Ug wa ko intensyon nga ingon ni anak. Ang ako nga, ang pagtabang ra gyud ninyo. Aron usaon niya ni anak kadlaw, si Michelle nga imong anak, makatabang ninyo nga iyang pamilya. Nga mahawas kamo sa inyong kalisod o nga siya makatabang usab nga makatapos sa ilang pagtuon ang iyang mga manghod. Nanding. Oga, ayaw natagda ng mga bati nga mga istorya sa inyong mga silingan batok ninyo. Kay dili ni makatabang aron nga mahawas mo sa kalisod. Ang mahinungdanon, wa mo'y dautan nga gihimo. O nga sama nako, limpyo usab ang inyong konsensya. Unsay buot mong pakigsultihan ako, Michelle. Sir Nanding. Nahila ka? Ayaw paghilak. Dili lang ako kapungan ng akong kaugalingon, sir. Please. Ayaw ko pakita nga mohila ka. Kung mohila ka, manubalik sa akong panumduman ang kanhi paghilak ni Ami ug Rico nga kung mga anak sa gagmay pa sila. Labi na niyadong miuban og laing lalaki ang ilang inahan. Kay lagi kabus ko. O sa akong kakabus. Dili na ko mahatag ang tanan niyang gusto. O bisan pa niini. Gidawat na ko ang tanan. Kana, tungod kay mahal ko kaayo ang akong pamilya. Mahal ko kaayo ang akong mga anak. Nga bisan tuod, sud sa 5 kapin katuig nga nalayo namo ang ilang inahan. Suwa pa kini magkaamgo og mubalik namo. Wag ko mangita og laing babae nga ipuli sa ilang inahan. Kay gawas, nga dili ko buot nga masud sa ilang hunahuna nga nawad-an na silang inahan. Mawad-an pa sab sila og amahan. Kay para nako, ang akong pamilya, mao ang bugtong kong bahandi nining kalibutan na nga dili ko yun ikabaylo sa bisan unsa nga kalipay. Yung bahala na lang ako ang makantos. Di lang sila si Rico ug Ami. Dili lang ang akong mga anak. Huwag nasayod sila ni Ana. Ngawa ko gikompromiso ang ilang kalipay sa kaugalingon kong kalipay. Sayod sila ni Ana, Michelle. Sir.
ang imong ipadaan ako. Adto na lang ipadaan ni Kuya Rico nimo, Ami, kay bag-orasan kong nakapadapo niya. Kay naa sila'y problema dito. Anong diha pa man ang hasol si Kuya Rico nimo? Wa sa mga yun ako. Kabubuton akong katong pagpadaan ako niya. Magpadara ko para ni Kuya Rico. Pero lahi ang para imo. Pero ko daw pa ha, di ko masugot nga mohatag kapag kwarta atong Michelle. Ang akong ipada para yun na nimo. Total, may graduate naman dahil kung natong babayhana nga imong ipa-eskwela. Oh, na kagraduate na yung taon siya o nakatabang na sa iyang pamilya. O nakapatungha na usab sa iyang mga manghod. Bisan tuod nga bago siyang naminyo. Sorry, Pananding. Ngawa ko mutuo sa imong gisulti ka ni Adto. Nga igo karang mitabang niya. Itabangan ko siya. Dili lang tungod kay ibati ko kaluoy nila. Apan kay nakita nako kang Michelle mismo. Kani kong anak. Si Ami, sa gamay pa. Nga, muayaw gyud nako. Unya, muhilat bisan mo trabaho ko kaniadto. Kay dili siya buot ang akong biyaan. Sa imo sa mga giingon nga magpadaka. Musugot rin ko dili ka magpadana ko, Ami. Tungod kay dili ka na mo'y labing mahinungdanon para nako. Ang importante para nako ang imong presensya. Ang inyong presensya ni Rico nga akong mga anak. Nga bisan sa makadiot lang unta, nakita o magakaus ko kamong akong mga anak. Sa dili pa ako mubiya ni ining kalibutan na. Ayokot pa kumbinsyag ingon anak pa. Idaran ako. O anaan ako sa kahaponon sa akong kinabuhi. Ako na ko'y laing ipangandoy pa. Nga unta, magkahiyo sa kita pagbalik ni Kuya ni Rico. Ang namingawan kong mga anak. Pananding. Hello? Hello, Michelle. Day Michelle ni. Oo, ako ni. Tabi, kinsa ni? Ako ko ang sitikboy ni Day Michelle. Silingan bang na inanding. Oo, nahinumdum na ko. Nga naman na yung tahan na boy. May mo pagkari ka sa ospital. Usay hospital? Ulan giday. Kaya naman din, Noy. Kinsa man na ospital? Kinsa na ospital ni Tikboy? Si Fernanding lagi ni mo, Day. Unsa? Ginoo ko. Kaya naman ni Tikboy. Unsa man ito mo niya? Kalit lang siyang may collapse dito sa ila. Mang galit na mo siya gidadiri sa ospital, Day. Oh, Diyos ko! Ginoo ko! Nitik boy! Noy, hay si Sir Nanding, Noy! Hay siya! Wala di siya din sa mail ward 303. Sorry, Day Michelle. Wana di mo maapti si Noy Nanding.
iya ka na nga sa higdaanan kag gitabunan og hapon nga puti day Michelle. Patay na siya. Dili ka na tinuod na tikmoy! Dili ka na tinuod! Si Dending! Nangita siya ni Don Rico, ni Day Ami, og ni mo Day Michelle. Og sa papa siya mabugtoy sa iyang ginhawa, gitugon ko niyang ingnon ka nga. Ipakasama ka yun niyang matuod niyang anak, Day. Og nagpasalamat siya ni mo nga giisip mo sab siya sama sa matuod nga amahan. Binugang siya nga pasultihan ko nung ni mo si Don Rico o Dayami nga mahal o pinangga kayo niya sila duha. Labaw pa silang ituhuan, Day. I just can't stay here in heaven. Time can bring you down, time can bend your knees. Sa tanang mga anak nga namati karon, unsa ka bililhon alang kaninyo ang kaugalingon ninyong pamilya? Unsa ninyo kamahal ang inyong amuhan o kinuhan? Nakagahin ba kamugbahin sa inyong kasing-kasing para nila? Sa panahon nga namarahig sila, sa panahon nga buoton ta nila kamong magakos apan, wa ang inyong presensya. Kahulipan ba ang mga panahon nga kikinahanglan kamo nila? Sa salapi o material nga butang nga mahimo mong ikahatag ngadto kanila. Lumalabay lamang sila. Dili unda nato usikan ang higayon sa paghatag sa gugma nga sa daghang higayon gihikaw ta ngadto kanila. Ang gihikaw nga gugma. Og dinhi natapos ang atong sugilanon og sa dilip kita manamilit kaninyo atong ipalailo kaninyo ang mga naghatag og kinabuhi sa atong sugilanon karon. Sa papel ni Landing, Direktor Junjon Puhanes. Sa papel ni Rico, Direktor Randy Padayaw Suson. Ami, Direktor Miss I. Ingrid Vertudaso. Sa papel ni Michelle, Direktor Teresa Tirol Surya. Sa papel ni Mark, Direktor Ray Arellano. Guria, si Ma'am Teresa Gapoy nagdala. Katong extra no tikboy kaninyo alagad. Antong sugilan nung karon gipaom kini nining mga kalihukan sa Semana Santa, writer Sir Glenn Pino. Music scoring Ariel Mancao. Recording editor John Lloyd Caviana. Sound Ricky Bangis Daring. Direksyon Dino Birungan Eliseo. Hangtod susunod nga gayon, ang Ginoo magapanalangin ka nato. Dalit ka nato sa RMN Drama. 'Cause I know I just can't stay